Nagkinasun. Ay! Uy, ako na siya. Agay, sakit. Day, naunsa ka, Day? Ha? Sakit kayo. Ha? Naunsa mo ka? Uy, hala. Isa, Day. Ninaya ya. Agoy. Ninaya. Naunsa? Sige, ninaya lang ya. Ay, lagi. Isa ka. Aga ya. Sige. Sige, hinayon. Ay. Ibdan ko nun. Susupa ya, susupa. Bana mo na ni ng silma. Agay. Agay ko na. Ninaya ya. Hatos na kayo. Diyos ko na. Halat ka ni dugo. Agay. Saan ang bana ni ng silma? Ay, ginoo ko butan. Ano ba dyan? Nanay. Saan na? Ay, naibot pala patay. Pagtuon to na ko sa silma ron din. Unsa naman tao na iyang bana? Ay, basta kinsa naman lang intay. Wala na ya. Babay, anak, wala na ko niya sakit. Sad puon na ako, bi. Bahala ako itong istoryahan sa ng silma nga. Sige, gano'n nag-aapag sila din na. Mga kuan, ano yung mga tawana. Eh, nagluod naman sila dili. Ay, wala lagi sila ka-adto rito sa kuan, payag. Wala na ya, wala. Ay, adto ko ng silma, bi. Kaneng ako dili tig hinlo sa buhan ani akong bana wag ila ilingaw ilag panginhas. Uy, ng silma. Uy, ng silma. Ang imong bana nakita na ko sunasa nang. Nang usa man Mantog na eka, turtur nang. Uy, turtur nga. Agay, ni anak man ang babae nang. Asa mo napita? Ang babae na dito sunasa nang. Karon? Dito imong bana nang. Tinuod jud ako. dala ka nagpin dala ko nagpinuti. Nadunggan ako nang. Ning anak yung Ba pinuti dire? Ning anak nang ay nang. Nagdugo ko no nang. Batang Puro tis lang lagi kay nang at dugo lain na ginagi tuslok ka lang ron. Kuyugan ti Asa man napita ron? Dito sa sunasa na ay na dito na dito sa kuan. Buti niya buak kini siya mo. Kuyugan ti kana. Kuyog ko. Kuyugan ti. Kaya dumduman. Oh, na diri nang. Kaawan nang nakadungog ka nang. Kung nag-usap ka diha ako sa mga gi. Unsa man ka? Natunog ang gitabangan na nako. Ingon siya o nagkwat. Ingon si Inday Chris nga nag ir ko mo. Kasi nag-irir. Nag-ibot ko sa tunok ani babae nga nagpatabang, oh. Oh, tanawa gud na. Napaibot ra dai sa tunok na ipabarangay tika kay patuya kay tabi na kung bana insa ir. Ning anak mong ang babae tinga. Agay. Oh, Wala makagipot na. Sakit daw rin ka rin. Gusto ni mag-ibot. mao gyud. Inga ko hinanaya ko yun. Ni anak man sa tinga. Ingon ba kita sa tinga? Ini bunan ba? Dara darling, oh. Natunog na yung babae ana. Akong gibot sa til, akong gisubsob aron makatabang ta sa titanos nga mosampak sa tiil. Anak man gud siya tinga. Subsuba kayo. Anak ko tinga. Para ka titanos. Patuya kay tabi, mabarangay ka na kanang mga tabian. Sismusa kay ka. Di nakadungog man jud ko tin nakakita ko nila nga ning anak ning babae ay nga hinayaya kay nagdugo di nagtuog. Kini pagibayhan na gyud. Kay dugo bitaw na tanawa, oh. Akong Ay mo gisubsob. nang isubsob. Oh, Isip-sop niya. para mawa ang Asa man ang tunok ron, may mga isubsob. Kasi ka nang imuhang tunok mo imuhang gituslok dira. Oh. Kadako anak. Sus mo ni tunok ka? Kana gani, kana mo ang ngeno to ikiha. Kini mo ang kay kini siya. Nagpatuloy na pagtabi. Wala ko, wala ka. Wala ikihan ninyo. Wala mo na hinungdan.